Hangtod balang gihapon karon wa kagihapoy trabaho? Usa ka maayong adlaw mga amiga ug mga amigo. Karon nga adlaw, hatagan ta kag trabaho nga dili kapoy, basta magkugi ka lang. Kini nga trabaho, dili na kinahanglan nga ikaw magsakripisyo. Suwa kini sa bisan kinsa nga tawo. Mag-duty ka lang Lunes hangtod sa Biyernes apan free time ka na nimo inig adlaw Sabado ug sa Domingo. Tanggalon lang nimo ang mga wate nga na-stock dinhi sa case sa soft drinks. Kay mao kini ang silbing puy-anan o balay sa mga wate. Imo lang silang isegregate gikan sa small, medium hangtod na sa large. Kay aron ma-identify nimo ang mga wate nga kinahanglan ng ibuwag sa iyang mga kauban. Hinay-hinay lang ha, basig matuhikan ka sa mga wate. Ako lang ipahinumdum sa mga bata nga naglantaw niini karon nga ayaw kamo pag-alaga sa ingon ining mga wate dinha sa inyong mga balay. Kay bugtong lang mga profesional ug dunay mga kahibaw ang maantigong mubuhi niini. Gamay ra man ni sila. Kinahanglan lamang nga masayran nimo ang ilang mga sizes, gikan sa small, medium, hangtod na sa large. Kay aron mapahiluna sila sa tagsa-tagsa nila kabutanganan, aron mapangandaman nato ang umaabot nila nga breeding. Dinhi niining mga compartment, anhin nimo dinhi ibalhin ang atong mga binuhi nga mga wate. Ug sama sa ubang mga trabaho, kinahanglan nga mosulod ka dinhi sa maong trabahoan nga dili hubog aron sa ingon malikayan ang disgrasya nga ikaw makatulog. Labaw sa tanan, imo sang hinumduman nga ikaw makibagay sa mga wate nga niadire ug sa imong mga kaubanan nga nagtrabaho usab dinhi sa maong lugar. Busa, unsa pa inyong gipaabot, apply na kamo niining legit nga trabaho. Ayaw na lisda-lisda ang inyong mga kaugalingon. Apply na. Basin sa permero maglisod ka pa, pero sa kadugayan, sayon ra kini nga trabaho alang kanimo. Mga bata, osbon ko sa pagpahinumdum kaninyo, ayaw kini buhata dinha sa inyong balay, kay ang nagabuhat lang niini ang mga tao lamang nga dunay kahibaw ug eksperto sa paghimo nining mga butanga. Don't try this at home. Oh, diba? So humani mo pag-segregate, imo na kining pakanon tagsa-tagsa kining atong mga himsog nga mga wate. Kini gihimo aron mas dali pagsanay o pagdaghan sa pagbreed niining atong mga wate. So kamong mga wa pa kasuway, panuway na mo. So bitaw ingon ini ra kasayon ang atong trabaho, isod lang nimo ang mga pinili nga mga wate. Unya ibalhin diri sa pikas og ibubo ninyo ang mga cute ug himos nga mga wate. Ini oh. Lami no. Maura jud kini ang imong mga trabaho matag adlaw. Pagkaonon, pagkaligoon, ibalhin sa dapat ilang mga lugar ug labaw sa tanan dili makagawas sa ilahang gihimong balay-balay.